to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Come to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kaninyo. Padayon atong yampo pinaagi sa atong mahal nga patron ang si San Vicente Ferrer nga tagaan og kalinaw ang tibuok kalibutan, labi na gyud dinhi sa atong nasod kining mga politikal nga mga panagbangi sa atong mga leaders masulbad unta sa Dios non nga paagi, dili lang sa tawhanon o giyawanon nga mga batasan. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit sa ato mga slots aron matuman ang ato mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo sa tanang mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulusol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulusolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Ginoo, dugangi ang among kadasig sa pagbuhat sa imong kabubuton ug tabangi kami sa pagkasayod sa makaluwas nga gahom sa imong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Tapos niini nakita ko ang laing anghel nga nanao gikan sa langit. May dako siyang gahom ug nahayagan ang tibuok kalibutan sa iyang kadanag. Misinggit siya, napuka na. Napuka na gayud ang gamhanang Babilonia. Karon nahimo na siyang puloy-anan sa mga demonyo ug sa mga daotang espiritu ug sa tanang hugaw ug dulumtanang kalanggaman. Unya usa ka gamhanang anghel mipunit og bato nga sama kadako sa dakong galingan ug gitambog kini ngadto sa dagat ug miingon siya, sama niini ka makalilisang ang pagkapukan sa dakong syudad sa Babilonia ug dili na gayud siya makita pag-usab. Diha kanimo dili na gayud madungog pag-usab ang mga uhuni sa mga alpa ug sa mga musikero nga hanas sa mga plauta ug trumpeta. Dili na gayud hikaplagan diha kanimo ang mga manggagama sa bisan unsa ug dili na gayud mabati pag-usab diha kanimo ang tingog sa galingan. Dili na gayud makita diha kanimo ang hayag sa suga, ni mabati pa diha kanimo ang tingog sa pamanhunon ug sa pangasawunon. Ang imong mga negosyante mao'y labing gamhanan sa tibuok kalibutan o gilimbungan mo pinaagi sa mga salamangka ang tanang katawhan sa kalibutan. Tapos niini,
Nadungog ko ang daw magahob nga tingog sa dakong panon sa katawhan didto sa langit nga nag-ingon, dayga ang Dios, ang kaluwasan, ang himaya ug ang gahom iya sa atong Dios. Matuod ug matarong ang iyang mga hukom. Kay gisilutan niya ang nabantog nga daotang babayi nga maoy nagduhig sa kalibutan sa iyang kaulag. Gisilutan siya sa Dios tungod kay gipatay man niya ang mga sulugoon sa Dios. Misinggit sila pag-usab, dayga ang Dios. Ang aso gikan sa dakong syudad nga nasunog, nag-utbo sa walay katapusan. Unya miingon ang anghel kanako, isulat kini. Bulahan ang gidapit pagtambong sa bangkete sa kasal sa nating karnero. Og miingon pagayod ang anghel, mao kini ang matuod nga mga pulong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Bulahan sila nga gidapit alang sa bangkete sa kasal sa kordero. Bulahan sila nga gidapit alang sa bangkete sa kasal sa awiti nga masadya ang Ginoo. Kamong tibuok yuta, alagari nga malipayon ang Ginoo. Duol kamo kaniya sa masadya nga awit. Bulahan sila nga gidapit alang sa bangkete sa kasal sa kordero. Sayrin ninyo nga ang Ginoo Dios. Siya ang nagbuhat kanato. Iya gayud kita. Ang iyang lungsod ug panon nga iyang gidumala. Bulahan sila nga gidapit alang sa bangkete Sa kasal sa kordero. Sulod kamo nga mapasalamaton sa iyang ganghaan. Sulod sa iyang kahawanan uban sa pagdayig. Pasalamatin ninyo siya ug dayga ang iyang ngalan. Bulahan sila nga gidapit alang sa bangkete sa kasal sa kordero.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, kung makita ninyo nga ang Jerusalem likusan na sa mga kasundaluhan, masayra ninyo nga laglagon na kini sa dili madugay. Unya ang nagpuyo sa Judea kinahanglang managan ngadto sa kabungturan ug kadtong atua sa mga syudad kinahanglang mamahawa usab, ug ang nagpuyo sa banika kinahanglang dili moadto sa syudad. Kay mao kini ang mga adlaw sa pagsilot aron pagtuman sa tanan nga giingon sa kasulatan. Pagkaalaot gayod sa mga mabdos ug sa mga inahan nga may mga masuso niadtong mga adlawa. Moabot ang makalilisang nga kalisdanan niining yutaa ug hiaguman niining maong katawhan ang kapungot sa Dios. Pamatyon sila pinaagi sa espada ug bihagon ngadto sa tanang kanasuran. Unya mailog ang Jerusalem sa mga tawo nga wala motuo sa Dios hangtod matapos ang gitagal nga panahon sa ilang pagmando. Aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa bulan ug sa kabituonan. Kawad-an sa paglaom ang mga nasod ug mga lisang sila sa dinaguok sa dagat ug sa nagpungasi nga mga balod. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibuok kalibutan, kay ang mga planeta sa kawanangan motipas sa ilang naandang agianan. Unya motungha ang anak sa tao, moabot siya nga may gahom o himaya diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo niining mga butanga, tindog o hangad kamo, kay duol na ang inyong kaluwasan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang mga syudad nga sikat panahon sa Ginoo sa iyang panahon o sa panahon atong nila ni mga propeta pa before sa New Testament, mao'y gipanghisgutan nga malaglag kaning Babylonia, Jerusalem, kay mga example man ni sila sa kalibutan. Ya, ang dinis atong Ebanghelyo sa katapusan gyud ang kalibutan mismo mao gyoy magunob, laglagon, mahurot gyud og ka bungkag. Gilingay mong tupad na okay ra nimo mabungkag nata. Mabungkag. Usas gihisgutan nganong nahimong mahitabo ang kapungot sa Ginoo tungod sa pagkamasinupakon sa tao. Ano bang kita na'y magbuot sa atong gustong buhaton din ata mananghid sa Ginoo? Di na mananghid sa pagpakolors buhok, kiskis anang kilay, paputi isnaong, palaygit, basiktomy, change of gender, abortion. Di na ta mananghid sa Ginoo. Diba? Magbuot na ta. Nya kung magbuot na gani ta sa atong gusto, kaning kaulag, matod pa diri ang mga gamhanan, ang katunang mga negosyante, pasabot ang kwarta na, maunay atong himuong gahom, mabungkag kita.
Karon ko ang atong nasod, tanawar ko na atong mga leader, pagsugod sa eleksyon, unit team sila. Karon, mura nag-iring og iro. Ngano man, tungod kay ang atong gitawag og unit team, tawhanon ra. Nya wa giapil ang Ginoo, ang Dios non nga mga hiyas, ang pagpaubos, ang pagpasaylo, ang pagantos para sa usag-usa, ang pagampo, ang kalimpyo nga way sala, siging sentro anang bisyo, kanana ang kwarta, gahom, dungog, away gyud. Mao na gani na sentro sa atong kinabuhi ang dungog, ang kwarta, ang gahom, ang bisyo, ang katagbawan sa atong kaugalingon, bungkag gyud ta. Gilingi ay mong tupad. Inaunsa ro'y sentro sa inyo, Ginoo o kwarta? Sige, pangutana. Unsa man imong nabalak-an kaayo, unsa may imong gikahingawaan kada adlaw, ang imong pagampo o ang imong pangwarta? Ana, og nahitabo gyud ang Babylonia nagunob, ang syudad sa Babylonia, ang Jerusalem hangtod karon gipanag-iya na sa mga way pagtuo. Hasta tong ilang templo sa Jerusalem na bungkag ito. Karon dili na ang mga Hudiyo mo'y tag-iya sa templo, dili na ang mga magtutuo, ang mga wa nay pagtuo sa ni Yahweh mao nay tag-iya. Karon sad ang kalibutan gipanag-iya na sa mga negosyante, ang very powerful karon sa kalibutan mauna ang mga rich and wealthy people. Ang dunay kwarta karon maunay gamhanan, maunay magbuot, magdiktar sa kalibutan. Kining ato mga billionaires maunay nagdiktar sa kalibutan. Kining mga nasod nga nagduwa-duwa karon, nag-away-away, controlled na ni sa atong mga top billionaires in the world. Kwarta og padong natapagkagunob ug mauna na kay ang kalibutan karon gi panguluhan naman sad sa kwarta, padong nagyod magunob na ang kalibutan. Sama nga ang ilang mga syudad sa una nangagunob tungod kay kwarta o gahom nga tawhanon mao na ilang sentro. Ang kalibutan sad karon gidominar na sad sa mga kwartahan o mga gamhanan nga tawhanon, magunob na sad ni. Nakaron unsa may hagit ni Kristo matud pa niya, inigsugod nagkahitabo niini kaning mga gubat, kagutom, mga linog, mga tsunami, kanang magpungasi ang mga balod. Musugod na gani nagkahitabo og ang mga ilhanan dihas langit, kanang moingon sila nga na ay nabungkag nga planeta unya ang kanini ang mga sa tawagan kana mga debris niya sa tawagan kanang magkayo mga kana bang mahog kuno nga ris kalibutan kuyaw kuno kayo muigo nato sabutan na magkayo na siya mature sa na ilang ingon basta nana sugod na gani karon nanatay mga tao nga mga dato kayo nga nagsigig eksperimento sakay ana mga space nga shuttles mga rockets mangadto na sa laing planeta unya gaplano na nga maghimog bag-ong kalibutan. Karon ang ilang giistudyohan ang Mars kay ang kalibutan kuno hapit na mabungkag kay tungod aning naguba ng atong ozone layer, nanay climate change, ang mga dato manglupad sila adto na sila sa Mars magtukod og bag-o kunong kalibutan. Ingna makasakay ka tanang rocket pangutanay mong tupad. Pila kay pliti. Pila kay pliti anang rocket no para mamalhin ta ngadto sa Mars. Lisod ngitag pliti sa balhabal na magani. Napa manggani dinhi mangayo natog hinabang kay para plitis yang anak sa balhabal unsa na kagpalit tag rocket kay mangadto tag buwan o unsa na kanang Mars dili na magsilbi oy dili magsilbi di gyud magsilbi kay dili rabiya ang kalibutan mo'y mabungkag matud pang Kristo ang mga planeta motipas sa ilang naandang agianan bungkag gyud tibuok universo
tungod kay wa naman nato ilha ang Ginoo. Pero kitang niilas Ginoo, matud pa ni Kristo, tindog ug hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Diri sa unang pagbasa, ang kalibutan nagunob, ang Jerusalem, ang Babylonia nagunob, apan didto sa langit nabati niya ang kagahob, nagdaig sa Ginoo. Dayga ang Dios, daygon ang Dios, ang labing gamhanan. Muna kita nga nagtuo pag Ginoo, nining kagubot karon sama ning kagubot sa atong nasod, ana na nagrally na diharong uban ni suporta og usa ka partido, usa ka opisyal nato nga ni kontra sa laing opisyal. Sige silag dinautay aning social media, alingog-ngog kay paminahon. Wa gyoy naglantaw nga kun padayonon ning away mahugno man gid ni. Matud pa ni Kristo, ang pamilya nga mag-unay away mahugno, ang gingharian nga mag-unay away mahugno, ang nasod sad nga mag-unay away mahugno. Atong iampo nga makaamgo unta ning ato mga leaders nga dili ingnon ani pag-alagad ang nasod, dili ingnon ani pag padindot ang atong nasod pinaagi anang ilang away, kung dili pinaagi sa pagsinabtanay. Pulos magita dunay depekto, pulos kita dunay gipamakak, pulos ta dunay mga sala. Magpasayloay, magdinawatay tas atong sala dili magsigig tinulisukay. Giling nga imong tupad, practice eh. Yung nasugod karon pasayloo na tika. Yan na. Sugod karon pasayloo na gid tika. Ana, mao na isakto mga asawa ay mo pagsig tulisok anang inyong bana kay utro sad mong mga sadaan. Hilas biya ninyo. Kamosang mga ginikanan siging tulisok anang inyong mga anak, utro sad mo mga buluyagon, mga sadaan. Ingon gani ko ninyo, ari mo lingkod dire na naglingkod sa daplin, di yun mo lingkod dire sa tunga. Mga badlungon gyud ta. Di ba? Ay anong sopak magyud kuno mo anag asa talingkod. Di ba? Bukid na lang yung kanas niyong buot. Kani example lang ni anay daghan din ni nimba na ganita, masinupakon pamanggani. Unsa nakatungway simba? Mao na kitang nanimba, musunod, obedience to God. Obedience. Dili ng pagsupak-supak. Kaya makaguba na nato. Maubitang doon natay Pangulo sa simbahan, ang Santo Papa. Maubitaw nga doon natay credo. Kaya nga itong Pangulo, mao si Kristo, mao ang Ginoo. Aron dili ta mabungkag. Kaya kung dili na ganita God-centered, human-centered na ganita, bungkag yun ning atong relasyon. So kinahanglan yun God-centered. Muna ingos Kristo, hangad sa langit. Diri sa atong tubag sa Salmo, kung sa gito'y atong tubag sa Salmo, naraha, bulahan sila nga gidapit alang sa bangkete sa kasal sa kordero. Kinsa may gidapit sa kasal sa kordero? Ang tanan nga nagtuos Ginoo. Lisod sa kaig manapit kas dili nimo suod, no? Manapit ba mo kanang naamoy kasal? Manapit mo nang wa ninyo mailhi? Katong niila nimo, ang magmanapit ka niya sa niila pagid nimo, imo pagitong siguroon katong murabag suod-suod nimo. So kaning magsigig simba, kining dituo Ginoo, kita maoy dinapit sa Ginoo. Aron mo enjoy sa iyang bangkete. Kanang bangkete sa kasal, doon na bago dihay kaguol? Na ikaguol diha? Wow, kalipay gid na. Pasabot di ay, kitang nagtuos Ginoo, dapiton tas Ginoo sa iyang kalipay. Bisan pagmurag mabungkag ang kalibutan, basta nagtuo lang ta Ginoo, malipayon ta. Taliwala nining kagubot karos kalibutan, gubat, kagutom, kamatay, ni asas atong nasod, kagubot, away, tuo ta Ginoo.
malipayon ta, di ta ma-stress. Pero muuban ganita ning ilang duwa karon nga murag mga iring og iro. Kana bang murag sila ra gyud sakto. Sila ra gyud way sayop. Mao gani itong batasan. Way pag-angkunay, way pagpaubsanay. Di kita katilaw sa bangkete sa kasal sa Cordero. Sige, last na lang lingi. Ingna sugod karon din ata magsupak-supak ha. Di nata magsupak-supak. Nya honghongin ang mga masinupakon ay na pagsupak-supak ha. Basin pag musimba kasunod adlaw ay na pagsupak-supak. Sige, manindog nata mga dili masinupakon. Mga igsoon sa atong panagtigom karon, atong ihalad ang atong mga pangamuyo ngadto sa atong langitnong Amahan ug moingon kita, makanunayong Amahan, panalangini kami. Makanunayong Amahan, panalangini kami. Nga ang katawhan sa Dios madani sa pagampo ug sa pagpinitinsya samtang naglaom sila sa pag-abot sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Makanunayong Amahan, panalangini kami. Nga sila nga nangulo sa tawhanong katilingban, makakita sa mga kamot sa Dios nga naglihok diha sa mga hitabo sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Makanunayong Amahan, panalangini kami. Nga malaungon ug masaligon kitang mututok sa umaabot, magampo kita sa Ginoo. Makanunayong Amahan, panalangini kami. Nga ang mga masakiton magpuyo diha sa kasiguruan ug sa paglaom pinaagi sa mga pagampo ug suporta sa ilang kabanayan ug kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Makanunayong Amahan, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Makanunayong Amahan, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangamaog pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Makanunayong Amahan, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Makanunayong Amahan, panalangini kami. Nga ang anak sa tao mutanyag og kaluwasan ngadto sa matuuhong nangamatay, magampo kita sa Ginoo. Makanunayong Amahan, panalangini kami. Makagagahom og langitnong Amahan, dawata ang among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panugbino nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigon ang Diyos, daigon ang Diyos, daigon ang Diyos ang
abot sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa gugma ang paghalad namo sa sakripisyo nga imong gisugo kanamo, maghimo unta kanamo nga mas makanunayon sa pag-alagad kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanin. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Kayang imong hinigugmang anak mao ang pulong nga nagbuhat sa tanan, siya ang among manluluwas ug manunubos nga imong gipadala kanamo. Nahimo siyang tao o gianak ni Maria nga Birhen pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Misugot siya sa imong pagbuot og nakapanag-iya alang kanamo og santos nga lungsod. Midupa siya sa krus aron paglaglag sa kamatayon og pagpadayag sa pagkabanhaw. Busa ang mga anghel sa kalangitan nagadaig sa imong himaya ug nagaduyog ang tanan mong mga santos diha sa ilang wayhonong nga awit sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan.
Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namong anak sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Pagkalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo kaharong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa mga pagsulay, hinunualuwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kalim.
Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inigsuunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Oh, come and sing the song with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Jesus, oh Jesus, come and fill your lamps. Magampo kita. O Dios, nga gamhanan dinhin ining Eucharistia, gihatagan mo kami sa kalipay sa pagpakigambit sa imong kinabuhi. Ampingi kami diha sa imong gugma, ug ayaw gayod itugot nga mahamulag kami kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga kalag. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot, among gitugyan ang mga kalag sa among mga igsuon, aron mabanhaw unta sila sa katapusang adlaw uban sa tanan nga mga nangamatay diha ni Kristo. Ginoo, sa imong dakong kaluoy dawata ang among mga pagampo, aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong mga sulugoon. Sa among bahin mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod maghiusa kami sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanus-a magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among mga igsuon hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Pahulay nga dayon ihatag kanila o Ginoo Ug ang kahayag nga way pagkapalong magdanag unta kanila hangtod sa kahangturan. mupahulay unta sila sa kalinaw Amen. manglingkod sa makadiyot usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga panalipod, divine protection niya mahitabo ra ni kon motuo kita sa Ginoo og mosunod sa iyang pamaagi. Dili ta mosunod sa pamaagi sa kwarta. Salamat sa mipaambit sa Dios nung kinaiya ngan hinato pinaagis pagpamalit og mga slots sa atong mga proyekto sa atong SBF DAG para sa atong kumbento. Ang atong halin as of yesterday niabot na og 44,604 ka slots. Unya naapay 15,396 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya naasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Niabot na sa 324 ka 16 slot challenge ang atong nadawat. Ang sa CTUMM katong para ato itukod og mga balay, ang atong halin iabot nag 56,768 ka slots, naapay 13,232 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. So mga duha naman lang kaadlaw matapos ng November, murag di patingali ni mahurot, pero ato lang ganing palitan og maayo kay maintag mahurot ni karong buwan sa Nobyembre. Naasad ni 61 slot challenge nga tag 6,100, niabot na sa 278 ka 61 slot challenge ang atong nadawat. Ang ato sang DSAP katong investment slot, usa na lang to ka slot ang nahibilin, so nahali na. So kompleto ng 215 ka slots niya na sa to'y mga ni pledge. Kung gusto pa mong murimit sa inyong gi-pledge, ato gyapong dawaton hangtod kanus-an ninyo marimit. Pero wa na di nata mamaligya og additional slot para sa atong investment slot. So atong pakpakan ang tanan nga mga namalit atong slot. Salamat kayo. Nya karong gabi as usual na atay prosesyon ato ning tabangan gyapon og sakripisyo kada Huwebes. Magampo ta sa kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na din sa tong nasod, malamdagan unta sa Dios nung mga hiyas ang hunahuna sa ato mga political leaders, kay dako kay silag impact ang kining ilang mga batasan, dako kay impact sa atong kinabuhi dinhi sa atong nasod. Nya ato sad nga welcome karon dinhi sa atong parokya ang District 8 nga mga katikista. Maghimo sila sa ilang recollection o niya gathering, mag Christmas party sila inig kahapon. So atong iampo nga malampuson ang maong kalihukan karon sa mga katikista dinhi sa District 8. Natay misa dinhi alas 8 karon o niya human ang recollection. Dayon ikahapon adto sila dito sa gym. Atong salamat sa atong barangay kapitan o mga officials naming allowed nato nga mogamit sa barangay gym nato diha para sa Christmas parties mga katikista sa District 8. Gikas Mandawi nganhi sa Liloan, mao nay District 8 nga sakop sa District 8 sa atong Archdiocese. Mga naatingay ni sila ros mga almost 400 ang magtigom. Niya may uban din tikista sad. Sige, manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manasa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon, pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.
mangluhod. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Give thanks.